May adlaw kaniyong tanan, kini si Brother ni John Warke sa Fragments of Truth. Karon ato pagaisgutan ang maayong balita nga pagkamatarong sa pagpinaagi sa pagtuo, pagmatarong pinaagi sa mga maayong buhat. Kini siya makikiglaan makita nato sa sulat ni Apostol Pablo o ang sulat ni Apostol sa sulat ni Santiago. Mga higala, kini siya nga pagtulunan atong makita po diri karon kung nagkasumpaki ba ang pagtulunan ni Pablo nga gitudlo sa Ginoo pinaagi kanila ug ni Santiago. Mga higala, ato aka na siyang subaybay. Sa dugang informasyon, palihog lang og tan-aw sa ato ang video, ang kumpleto nga kaluwasan alang sa tawo. So ato unang sabton ang sulat ni Apostol Pablo aron masabtan nato ang sulat ni Santiago sa libro ni Santiago. So kung masabtan nato ang sulat ni Apostol Pablo, dili ta maglisod og sabot sa gisulat ni Santiago, makigalam. Sa Roma Kapitulo 4 versikulo 2 paingon sa 6. Ingon siya diri, "For if Abraham were justified by works, he hath whereof to glory, but not before God." Ingon kung si Abraham daw na matarong pinaagi sa mga buhat, dili niya mahimaya ang Dios apan ang iyahang kaugalingon. So sa first nga verse makigala nagpakita nga ang gisgutan lang gyud ni Apostol Pablo mao ang pagkamatarong ra gyud sa buhat. Wala kini siya nagisgot sa pagtuo. So masabtan ta niya. Sa verse 3, "For what saith the scripture, Abraham believed God and it was counted unto him for righteousness." Kay unsa ang giingon sa balaang kasulatan, si Abraham mituo sa Dios ug giisip siya nga matarong. Versikulo 4, "Now to him that worketh is the reward not reckoned of grace, but of debt." Kay kadtong nagabuhat, dili siya nabalik nabalik sa grasya apan nahimong utangan. Laktod nga istorya makaigalaan, kung mamatarong ta pinaagi sa buhat is sa buhat sa gisgutan lang ni Apostol Pablo kay nagahisgot man ni siya pagkamatarong o libre nga gihatag. Makita nato sa verse 6 karon. Kay ang mahitabo kung mamatarong day ka sa buhat lang, dili pinaagi sa pagtuo makaigalaan, ang mahitabo is mahimong utangan ang Dios kanato. Kita pa ang nakasala, kita pa ang gibayran, ang Dios pa ang utangan sa ato sa panahon nga makabuhat og maayo. Hinaut nakuha ninyo ang punto diha. Ang versikulo 5 nagaingon, "Apan kaniya nga wala nagabuhat og nagatuo kaniya nga nagamatarong sa mga dili Dios nun, ang iyahang pagtuo giisip nga matarong." Tungod sa iyang pagtuo giisip siyang matarong, makigalahan. So sa gisulti ni Apostol Pablo diri, iya na ang gibangga ni Apostol Pablo is ang buhat ra gyud. Walay pagtuo makigalaan. Ang work ra iyahang gibangga ani. Iyahang nga kung trabaho lang gyud walay pagtuo kang Kristo Jesus. Kay ang ginakontra ni Apostol Pablo mauman ang mga katawhan sa Israel, labi na ang mga presiyo, eskriba nga mao ang mga pangulo sa iglesyang Hudiyo makigalaan. Tungod kay ang wala man sila nituo kang Kristo Jesus. Mao na nga kinahanglan dawaton nila si Kristo. Kay kung dawaton nila ay pa katong mga maayong buhat nila mahimong epektibo sa atubangan sa Dios. Okay? Pero wa man nila dawata, mao na nga dili madawat sa Ginoo ang ilang pagkamatarong. Naa dire sa bersikulo 6 nagaingon, bisan pa si David nagasaysay sa pagkabulahan sa tawo, nga diin ang Dios gihatag niyang libre ang iyang pagkamatarong nga walay buhat or imputed righteousness, mga higala. So bulahan kay ang tao sa dihang musalig siya sa Dios, mga isang pasaylo, ihatag diha kaniya ang pagkamatarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. So ang kinatibukan nga istorya ni Apostol Pablo diri is ang buhat ragyod, mga kaigalaan, kanang alone ragyod nga buhat, dili na siya makapamatarong sa tao. Now, atong sabton, kung wala by work ang ginabuot pasabot ni Apostol Pablo sa iyang sulat, adto ta sa Roma Kapitulo 3 versikulo 20 makigilan paingon sa 22. Ingon si Apostol Pablo, "Sa ato pa pinaagi sa mga buhat sa balaod, walay unod nga pagamatarungon sa iyahang pananaw. Kay ang balaod nagasulti lamang sa sala." Sa versikulo 21 nindot kayo, "Apan karon ang pagkamatarong sa Dios, bisan wala pa ang balaod ni padayag na o gisaksihan kini pinaagi sa balaod o sa mga propeta."
Wow, versikulo 22. Bisan pa ang pagkamatarong sa Dios nga pinaagi sa pagtuo ni Hesukristo ngadto sa tanan nga kanila nga nanagtuo kay wala may kalainan. Mga higala, diri sa gipadayag ni Apostol Pablo, gipadayag sa Dios pinaagi kaniya nga wala pa lang ta nagtuman sa balaod, nituo pa lang ta kang Kristo ug sa iyang pagkamatarong, gimatarong na ta mga higala. So nagahisgot kini siya libre nga pagkamatarong nga gihatag kanato mga igsoon. Tinaot atong nakuha diya nga punto, no? Sa gisulti ni Apostol Pablo, wa pa lang ta nituman. So nagpasabot ba sa gisulti ni Apostol Pablo is dili na mutuman sa balaod? Atong sabton unsay bot pasabot. Kay nganuman nganong unsa iyang permiro niyang sulat sa Roma 4 nga para dili nato mahimaya atong kaugalingon. Mao ang iyang punto. So unsay nakanindot kung masabtan nato nga ang pagtuo sa iyang pagkamatarong mauday ni ang resulta. Tan-aw nato mga higala. Sa iyang sunod nga mga bersikulo sa Roma kapitulo 3. Ingon siya diri sa bersikulo 24. Mga isip, mga gipamatarong libre pinaagi sa iyang grasya, pinaagi sa kaluwasan nga naa kang Kristo Jesus. 25. Nga diin ang Dios ana siya nga mahimong puli pinaagi sa pagtuod nga sa iyahang dugo nga magadeklara sa iyang pagkamatarong sa paghinlo sa mga sala nga milabay pinaagi sa pagpasan sa Dios. 26. Gideklara, ako magaingon, niining mga orasa ang iyahang pagkamatarong nga siya matarong og tigmatarong kaniya nga nagatuo kang Hesus. Kinsa ang matarongon? Kadtong nagatuo kang Hesus. Kinsa ang tigmatarong? Ang Dios. Ang Amahan nga mituo kang Hesus. Versikulo 27. Diin naman karon ang pagpahinambong. Pangutana ni Apostol Pablo, gihuwagtang na kini. Unsa man pinaagi sa balaod o pinaagi sa mga buhat? Ingon siya, dili apan pinaagi sa balaod sa pagtuo. Nagpasabot ba kana makaygalaan nga wala nay balaod sa buhat pag ingon ni Apostol Pablo? Kay ngano sa laktod nga istorya ang gibanggaan ni Apostol Pablo is ang balaod ra gyud sa buhat. Kay ang katawhan sa Israel nga nibangga sa mensahe sa mga apostoles is walay pagtuo kang Kristo Jesus. Mao may problema, wa man nila gidawat si Kristo nga usa ka Mesiyas. Unya kung basahon nato sa Juan kapitulo 3 bersikulo kanang 18 nga kung dili ta mutuo kang Hesus makiglan gihukman na tangdaan. So mao to sila nga ang wala nituo kang Hesus nahukman na silang daan. So sayang makiglan. So kinahanglan nga mutuo gyud kang Ginoong Hesus. So sa 28 iyahang panapos ni Apostol Pablo ingon siya, sa ato pa ato ang matapos nga ang tao di ay mamatarong pinaagi sa pagtuo nga wala say panagbuhat sa balaod. Walay pagbuhat sa balaod, no? Mauday ni ang ginabuot pasabot ni Apostol Pablo. Kay nganuman gimatarong na ta pinaagi sa pagtuo. Pero unsa kanindot makigalaan kung masabtan nato ni? Taraw nato ang bersikulo 31. Atuan na bang wagtangon ang balaod tungod sa pagtuo? Dili ka na, apan pinaagi sa pagtuo na establisar ang balaod, makikilan. The good thing o ang kamaayo sa gisaysay ni Apostol Pablo tungod kay ang pagtuo sa pagkamatarong ni Kristo Jesus so wala pa tanituman og balaod, maoy hinungdan nga ang tao makatuman sa balaod sa Dios, makikilan. Pagkanindot. Tanawa gani ang gisulti ni Apostol Pablo sa iyang sulat ngadto sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 6 makigalaan nagakanayon. Ingon siya, pagtuo nga nagabuhat pinaagi sa gugma. Tanawang makigalan. So ang pagtuo di ay kanang giingon ni Juan kapitulo 14 bersikulo 15, kung kamo nahigugma kanako, tumana ang akong mga sugo. So gisaysay ni Apostol Pablo nga ang pagtuo nga nagabuhat sa gugma makigalan kay unsaon man to nimong mga maayong buhat apan wala gibuhat pinaagi sa gugma. No? Pagtuo kay ang pagtuo dai mubuhat siya kaugalingon. Apan kini nga pagtuo makaygalaan mubuhat og gugma. Mao nay nakanindot. Okay? Dugangan nato iyang sulat sa unang Tesalonica kapitulo 1 bersikulo 3 mga higala. Ingon siya diri, nagahinumdum sa walay undang sa inyong mga buhat sa pagtuo o mga trabaho sa gugma. Wow, pagkanindot makaygalaan. No? Kay ang pagtuo di gisaysay ni Apostol Pablo mubuhat siya sa iyang kaugalingon. No?
Kung ang tao gani dili siya mubuhat makagalaan, nagpakita na siya nga wala siya pagtuo. Kay ang pagtuo sumala sa gisaysay mubuhat ni siya sa iyahang kaugalingon mga igsoon. No? Og mga buhat sa gugma. So gisuportahan ang Galacia kapitulo 5 bersikulo 6. Klaro og tataw na sabtan ba nato unsay ginabuot pasabot ni Apostol Pablo? Now, moadto na ta karon sa sulat ni Santiago. Kung kini ba sila nagkauyon sa matag usa. Atong adto ta sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 20. Unsay giingon ni Apostol Santiago diri sa iyang sulat, no? Sa atong tan-awon, ingon siya diri. Iyang pangutana, ingon siya diri, apan ikaw tawo, kinahanglan masayod nga walay pulos o tao, ang pagtuo nga walay buhat kay kini siya patay. Ang pagtuo nga walay buhat patay, ingon pa ni Apostol Santiago. Nakanindot sa sulat ni Santiago, kay uyon gihapon sa sulat ni Apostol Pablo, tungod kay si Apostol Santiago nagahisgot sa iyang sulat og pagtuo buhat. Samantalang dito sa Roma kapitulo 4, gibangga lang ni Apostol Pablo ang katong pagkamatarong ragid sa buhat. Kay naghuna-huna man ang mga Parisiyo kaniadto nga siya mamatarong pinaagi sa ilang mga buhat. No, maunang niingon gyud si Ginoong Hesus sa Matthew kapitulo 5 bersikulo 20 nga kung ang inyong pagkamatarong dili mo labaw sa pagkamatarong sa mga Hudiyo, dili kamo tako sa gingharian sa langit. Ngano man nga kung atong tanaawon grabe man ka matinumanon sa balaod ang mga Parisiyo, strikto man kayo. Tungod kay wala nila gidawat si Kristo Jesus nga ang iyaharang pagkamatarong ang madawat sa man. Tanawa, atong tanawon, ingon dayon nangutahan na dayon si Santiago sa bersikulo 21. Si Abraham ba nga atong amahan na matarong pinaagi sa mga buhat sa dihang iyahang gitugyan ang iyang anak ngadto sa altar? Tanawa, no? Kung unsa ang gidala sa pagtuo sa iyahang mga buhat. O pinaagi sa mga buhat ang pagtuo na himong perpekto. Again, akong balikan. Ang gibangga ni Apostol Pablo, ang katurag yung specific nga pagkamatarong pinaagi sa buhat. Karon diri gisaysay ni Apostol Santiago, ang pagtuo makagalaan, nagadala di ay siya buhat. Nga maoy hinungdan nga mamatarong si Abraham. Tanawa, 23, ingon siya. Og ang balaang kasulatan natuman. Nga nagaingon, si Abraham, mauning gisgutan ni Apostol Pablo, si Abraham nituo sa Dios og gihatag nga libre kaniya, ngadto kaniya ang pagkamatarong o gitawag siya nga higala sa Dios. 24. Tanawa, ang tao kung unsa nga pinaagi sa mga buhat ang tao na matarong og dili lang sa pagtuo ra gyud, tinuod ang giingon ni Apostol Santiago makagalaan. Ato na siyang i-harmonize ang giingon ni Apostol Pablo ug ni Santiago mga higala. Ni-agree si Santiago sa gisulti ni Apostol Pablo mahitungod sa libre nga gihatag nga pagkamatarong. Apan ang gisaysay ni Santiago is mao ang pagpadayon sa pagpakamatarong. Ug maupod ang giingon ni Apostol Pablo nga mao ang mga buhat sa gugma nga resulta sa pagtuo ug mao gihapon ang gisgutan ni Santiago. Ang pagtuo nagadala og mga buhat. Sakto makagalaan, walay kalainan. Walay kalainan usab sa gisulti ni Apostol Pablo. Pero ang kalainan lang kay gibangga ni Apostol Pablo ang pagkamatarong ra gyud sa buhat. Buhat alone, walay pagtuo. Basta ato lang yung timan-an nga ang pagkamatarong is pinaagi sa pagtuo ug magpadayon kini siya makagalaan sa paghawid nato sa pagtuo. Ug mo resulta kini og mga maayong buhat mga higala. Okay? So, adto ta sa sulat ni Ellen White. Ingon pa diri sa Selected Messages, page 366, paragraph 1. Tanawa ang support Sister Ellen White mahitungod ni ini nga mga pagtulunan. Ingon pa sa diri. Apan ang Dios matarong og tigmatarong sa makasasala pinaagi sa credit, no? Credit ang pinakasayon nga word, no? Credit ni Kristo. Walay usa ka tawo nga makatabon sa iyahang kalag uban ang mga bisti sa pagkamatarong ni Kristo samtang nagabuhat
sa inila nga mga sala o nagasalikway sa mga inila nga mga buluhaton. Ang Dios nagkinahanglan o kinatibuk ang pagtugyan sa kasing-kasing sa ayha dayon ang pagkamatarong mupuli. Nga aron ang tao magpabilin sa pagkamatarong. Adunay gikinahanglan nga pagpadayon nga pagtuman pinaagi sa aktibo nga pagkinabuhi sa pagtuo nga nagabuhat pinaagi sa gugma og nagaputli sa kalag. Gikan sa pagtuo sa pagkamatarong nga gihatag sa Ginoo makaygalaan, mupadayon kini siya sa pagkamatinumanon sa balaod sa Dios. Mga igsoon, mao ni siya ang nakanindot sa gisgutan ni Apostol Pablo. Ang gisgutan ni Santiago gidughangan kini siya gitawag og nahimo ng party kanato nga pagkamatarong o gitawag og imparted righteousness sa English. Apan ang gihatagag taas nga pagtagad ni Apostol Pablo is mao ang libre nga gihatag nga pagkamatarong tungod kay mo resulta man gihapon siya og pagkabalaan o sanctification mao ang resulta sa buhat sa gugma mga higala. Okay? Dugangan nato ang sulat ni Sister Elwet sa suporta. Ngunit diri, ang pagkamatarong nga pinaagi kita na matarong nga libre, ang pagkamatarong nga pinaagi kita na balaan, mauto siya ang nahimong party kanato nga pagkamatarong. Ang pirmero, mao ang titulo nato sa langit, katong libre nga gihatag. Ang ikaduha, mao ang pagkasibo nato sa langit, katong duha nga gisgutan ni Santiago nga nahimo ng party kanato, nga diin na matarong ta. Pero atong hinumduman, nga ang tawhanan ug ang Dios nun nga pagkinabuhi, mauto siya'y magmadaugon nga mahimong party kanato ang pagkamatarong. Kay ang Dios mo'y magapamuhat kanato para sa iyang ikalipay. Mao na nga dili nato mahimaya ang atong kaugalingon kun dili ang Dios makaygalaan tungod kay siya nagapamuhat kanato sa mga samtang nagabuhat ta sa iyang kabubuton. Okay? So i-summarize tani ang giingon diri nara sa MYP or mensahe ngadto sa mga batan-on sa page 35 paragraph 2 nagaingon. Sa number 1 katong gisgutan, ang libre nga pagkamatarong, gimatarong to siya katong nga pagkamatarong is mao to siya atong title sa heaven. Naa natay titulo gikan sa langit nga kita mga anak sa Dios. Ang ikaduha makaygalan mao ang nahimo ng party kanato nga pagkamatarong or imparted righteousness. Kaya ang permero libre man to siya nga gihatag pinaagi lang sa pagtuo. Pero ang ikaduha nahimo ng party kanato nga gitawag na siya pagkabalaan o sanctified. O mauni siya ang atong pagkasibo ngadto sa langit. So katong pagkamatarong ni Kristo nga gibutang niya kanato, samtang magakinabuhi ta niining kalibutan uyon sa iyang kabubuton mga kaigalaan, mahimo to siyang kinabuhi nato. Kay ang Dios magapamuhat kanato, sumala sa Philippians chapter 2 verse 13. Siya magapamuhat kanato alang sa iyang kahimayan. So nagdepende pod sa ato ang paglakang o pagbuhat sa iyang buluhaton mga kaigalaan, kay diha mo trabaho ang Dios kanato. Hinaot mga kaigalaan nga ato akining nasabtan og ang Dios makig-uban kanato hantod sa walay katapusan sa proseso sa pagkabalaan. Walay paghinukmanay karon nga panahon tungod ang mensahe maoy motuklod ang gugma sa Dios, ang pagtuo ni Kristo Jesus nga nagihatag niya kanato nga libre, mauto siya makabuhat og mga buhat nga kahibulungan nga dili nato mabuhat. So, maabot ang panahon mao na ang atong himuon mao ang pag-inampuay sa matag usa kay ang Dios magapamuhat kanato alang sa atong pagkabalaan. Dalaygon ang Dios o sa sunod nga higayon magkita-kita na usab ta.